Nandiyan banta. Good morning, tanan. Awa ang choco. Hawa ko na dyan choco, guys. Nami dun. Sa isang gigamaan og Chucky. Mahal man ang Chucky nga nas karton. Nasidlanan nga baligja. O, kari yung tanggamaan og Chucky. Guys, no. Wala may day, no. Lipay si Zakay kada buntag sa tanggamaan og Chucky. Maho tanin jo. Maho nagamang badjing gamay. Isa isa ni mo, Kim. Sasud ani mo? Gista inja iklog. Torta. Yeah, guys. Mo sa ni Kim torta. Pati sa mga kuyas mo ni ilang gibawon, guys. Og happy Valentine's natong tanan, guys. Happy Valentine's Day din tanan, guys. Og sa katong mga manag-uyab, sa mga mama, happy Valentine's Day natong tanan. Sa mga single diha, happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day natong tanan, guys. Nga anta. Nga anta, guys. Mahaw. Mahaw may sadyo, guys, kay naghuman. Mato na pa may siskulahan. Happy Valentine's Day, Kim yan. Happy Valentine's Day. Sa kagwapa sa dalagang gamatoy. O dyan silang palis mag-practice sa ilahang dance, no? Dyan mo palis mag-practice. Ang sayaw. Sige, imna na imong Chucky. So guys, mamahaw sa mi kay naghuman. Mag-prepare na pod. Mamahaw sa mi, guys. Nami Chucky. Ha? Nami Chucky. Lami ang imong Chucky. Lami ko lang Chucky. Mauta din, Jo. Nami Ang jacket ko kay tugnaw. Tam is ti jama. Muha. Kinamot na ba ko magkaon? No, pagkakapon. Kailangan mo. Lami ito ang Chucky. Kanan, mas kim-kim og Chucky. Mahal man ang naas. Janan. Gaman ang sigang Chucky nga. Lahan. Chucky man. Tapasok po daw niya. Na, kasi niya ang Chucky init na. Kaya imo, hanggang sa bulag ko am. Nga ka ng pagama ang Chucky. Nganta, guys, dahil torta dahil. Bulinaw. Sa sukog tortag bulinaw. Right. Baon pa sa mga kuyas. Saga na mo. Practice na po mo dance karon. Kalang for time mo kalang burger. Tugnawa, we. Tugnawa dahil tama, guys. Tama mo ang burger ang kabon pra bata ba injan butang iklog. Dahil mo una kanon na. Inom ka Chucky. Inom tag Chucky, guys. Inom nag-amang bajing gamay. Kilawi ang ama. Di ko na nakatamis, ma. Kung yung kuan. Ito ko lang ng tuyo. Ngayon pa yung kalabo ganyan siya, guys. Natay lang pakit kung luminom kay kalabo, no. Yung kalabo, guys, kay herbal na siya. Saan ko daan, kaya yung tatad mo ito na pugos kanding. At tulapod, inya ka bawlakpod. Nga po, kabaw po. Hatad akong kim-kim sa school. Kaya ka mga school girl. Hatad ko niya. Mga estudyanteng gamay. Estudyanteng, baji. Hindi ka nagka-PE si Zakaron. PE man naglang Wednesday. Naka-PE attire. Agamang bajing gamatoy. Excited? Excited mo school? Excited mo school? Agamang bajing gamatoy. Ha? Tika dyan mula ka, guys. Daplin ka na yung motor, ha? Ay, pwede dyan lang sagbutan. Kaya may mananap. Naka-PE uniform. Umong bajing gamay. Kung nagbangan og hair kay basa pa ka adyo, delikado. Daot ang sagbuhok. Alarm na. Lita ka. Mapabitaw, guys, adyo pa. Ha? Happy Valentine's Day, mga chikiting. Haman. Anilang ka ha. Ito na kuwat gawas ha. Okay? Gunitiri ha. Gunitiri. Uli sa ako, guys. Kaya pasilong ko sa kabaw. Kaya init na. Alas 8 na kapin. Ting pasilong na sa mga buhian rong oras ha. Delikado di pasilong kay simbako unsag mga daot. Gangking unsag buhian. Simbako. Ako na lang hid ni Kim kay di man jud tumusugot abizaan. Tabo dito fokus bay, guys. Kay toy halabunon gamay. Di matuod sa kay baw ugwa ko diha kay di man sila pagawason sa ilang eskwelahan. Dato na pizang baon. Og pasilong sa kudari.
Nandiyan ako mabalik na ito mga alas 9 kapin. Kaya alas 10:30 pa po sila manggawas. So, paluna sa kuras ang buyan. Tara ondara na magilugway. Si Kuya Gael, dani mo nag-irag ganihang buntag. Ako mo yung pasilong ron. Lab sa bintaw ko mga kabaw. Lab sa brasa. Bati nga, sab-sab nga. Pero mabusog. Nandiyan yung pasilong dari. Wala na ba di tubig at tunaan. Yung kuya dari. Nga. Nabsab siya. Ugsok ang Kuya Gael. Da. Nana nga kayo mainam ta. Paimnan na to, paimnan. Kero. Importante just buhian guys, ipasilong. Isa ipasilong siya, paimnan daan, karong mabusog. Kaya gabaw nga, kanang mabuhian nga di paimnan. Sabi tong mabuhian guys nga pinasagdan sa di paimnan. Mamijakpak. Kalakaw na, inam na. Toda kasi mga imnanan. Dahil na guys, nag-swimming na siya. Muna isang swimming pool guys. Bugla. Ligid. Gid. Nasa dana guys. Asa sa patunaan na haran balikan unsa. Kaya pasilong na tos pikas tunaan. Muna ilang ganahan guys. Niguan, pasilong, maglubog-lubog na nga tunaan. Sumato na ko kay magtiwas ko dito sa labanan. Nga. Ano ka cute. Orange o brown uguan. Puti. Best friend na nimo, best friend. Hindi sila magbuhag. Balikan na unsa guys. Mubalik na ko na unsa, ay naghumanha dito sa labanan. Dito pud balik na tong kim-kim. Gamay ron po itong labanan niya sa nganong gianam kay grabing banga hadas na nga grabing daghana ka itong labanan, 2 ka bangkak 2 ka adlaw na ang kumbate kung panandaan nagkanding na nito na dadin daghang sagbot ya. Ako guys kay unsang palis ilhang practice basin mga tupod mig merkado ay naghuman og practice nila kim-kim kay mangita ko pang sportswear ni Za. Mangita ko sa merkado unsa. Parang nawi pang sports attire si Kim. Nang ita des mga marjura pang muinit guys kahit ako nilabhan. Naghuwat tagahang mga sabununon. Pud mga kusutunon. Sa dia padagaban mga hinay-hay ni wa ni namadas sa tong lawa hang ilabhan. So karon na tiwas og hay-hay in taon no tagak na. Uko. Nga ni gadyan ni inahana ta guys. Ito dalik chat talaman tag kuasa tang mga lihuton. Napa nabon sa ako karidot. Diyan ako mag video guys ni human. Ako laba guys, balik ako sa eskwelahan. Alas 10 na. Diyan na to na hay tong mga labhan ni kuli. Importante na human kusot. Mana panabon ba? Balik na ako sa eskwelahan ako sundo kang kim-kim. 10:30 man ilang gawas. Sa pang-agian dari kapaw kasi minsan nainitan okay. Kaya wala pa mainti pwede na sa tad-taod naglabay na mas kim-kim tawas ka ba hanggang ato naglabay na mas kim-kim haratong ibutang kamanggahan ng mga batang gagmatoy guys nagawas na sila sa kim-kim mga kapitan patong kabaw kaya na intan delikado anara mo ha dali ra ko kaso di ramas de kabaw harang gibilin sila dadto kay luoy magsusulo na daring kasagbutan sa mananap na delikado sang ibalhin ang kabaw kay sa intan tuna man to siya basin ni ning tawas ada lagi tawas lagi ning balhin nga ani nga ada sa dare guys sa ilam sa manggahan. Kalau din taon maintan kaya delikado og init, grabing bekara Karag init, tari sa dar ilam sa kamanggahan. Nampas ay makit-kit sagbot. Tandaan na unsa. May 2 ka bata. Para ka 2 ka bata. Okay, tata na. Tara. Ta. Bebe, kuida. Kau na ka.
Una naman. Magpadung ka irang inita. Sabay igdo ka. Matang gagmatoy. May estudyanteng gagmatoy. A few moments later. Maglugay Miss Kim Kim sa kabaw. Aron mabusog. Kim no? Ban ka? Ban ka? Nagbaon og tubig ya. Bading gamay. Iban-ibanan man. Hanging nanog bilin das bay. Kay dali ra ko. Kujog man gajud. Mo ni batang kujug-kujugon. Datura ni sa to sinlo kay delikado unsa simbakog nay manap. Padaplenday ka ni motor. Simbakog nay mananap. Nagbuhay na may guys kay alas 3 na sa hapon. Alas 3 na sa haponan. Kuha mo kanday? Kabaw. Sa imong sports, basketball, aga kim-kim kay badminton. So, magpili pa may guys, badminton ba or Pusil-pusil ha? pusil-pusil mo ha? Napusil-pusil mo ko na yun ha? Pusil mo ha? Patay na ko tayo. Bang-bang na tayo, bang-bang. Bang-bang. Pusil mo ko na yun. Kiwa mo tayo. Manuli tapag pusil ni. Kuhan, kuya. Manuli pa tayo pusil. Hoy, Ha? haman mo. Ito lagi, Miss Kabaw. Kabaw? Kung banday ka. Mga uban. Wala. Dana, unahan. Nahan, dara. Nanay sa kabata ning kujog. Ha? Nanay sa kabata ning kujog na ikaw. Si Archel. Eh, bi pangag man lagi bi si bi. Tama na hingo imong ipon. Kangkang ba na? Bali, walang tupras. Na natangtang ang imong ipon. Oh. Ano mala igusot pras dara tagi. Aman mo, dara dura. Dahil kali usin. Kali ko. Pag toothbrush ni mo nabali. Na, tuwa na lagi pan dali man lagi na banggi na hino nang ipon. Uy, ginoo ko. So to to gamang kabaw gisilong guys to. Haman na pang ilugway. Ako yung una kay naman nanap. Tatang nipong dari anang Para nang tawas dahil sa tunaan guys. Yung tawas na sa tunaan, kasabsabo na ni si Ja, basta nga ni mo tawas. Oh. Ang anhira mo din eh. Watara ko ninjo din eh, kay hinlo din eh. Ang gunit day. Ha? Ato ka mo agin sa simbakog na mananap na to. Ato agis kalsada ka. Oh, anhira kaya ha, kaya mag-on ko sa kabaw. Ha? Sa lugwad sa kabaw guys, kaya makapanabsab na yung tao ni si Ja, ag-snack karong hapuna. Namsa si Ja. Hinagkaman ni Jagay na mahal na ng ilugway pero makapanabsab yung taon. Adlak dari kay na tipong patay na ah. Adlakan simba ko undang banggi ginoo ko. Adlak mo ni nangamatay dahil sa pagbagjong udit. Napampay mga punuan sa mangga nga bili na. Pero masa nga dari guys wala na nang hurot ng pangabali dahil sa pagbagjo. Masugani kay nanguan na yung tao na uli-ulian na. Pura na lagi ilang mga ubang sanga na nga pugtod na. Terus iliya na to ang ibilin. Kaya uy, magkujug-kujug. Harang yung taong inom sa kabaw. Dali na! Nga! Dali! What? Dali na! Shh! Dali nga re! Sunod! Nga! La, dali! Dali na, araw makapanabsab. Heh! Nara ka be. Kaming badzi. Sundod ni taon. Nara ka day. To na mas papagabril ni balik. Balik na magamang papagabril guys. Kami na pa skim-kim dar magatiman sa buhiin. Og mabuntag si Kuya Gael mo'y mobalhin. Og mahapon mo'y ako'y magpasilong ini kabuntag. May kahapon ako mapahalina kaya delikado og kabuhi-buhiin simba ko ha sunog dagang taon po siya nara ka nga nara siya guys mga lugwad dyan oh hasang pukpukon na gidya ang ugsok kay simba ko makabuhi ginoo ko saan na lang kamera rabang taon na nabilin isi naman yung batuhan buak man nani basta-basta maibot karang maning lang ma taas maning isang ugsok kinayarn so unsa na po ni nahabalikan guys mga alas 5 kaya na isang ipahaluna so nga na magbukuan og buhiin guys magatiman alas 3 lugwadan karong makakaon na mga alas 5 balikan karong ipahaluna na pud siya
Sabsab nga. Sabsab ang taon sa kumbati. Di araga may badzi nagsunod-sunod din taos kim-kim. Ginoo ko ng bataan ni. Luilaw man po nagsunod-sunod. Nabubit sa isang tubig. Bila na lang taka dito day. Uli na mi guys. Kaya man na mi glugwes. Kabaw to ah. Hamaran ng balik kun unsang alas 5. Para magpahaluna. Pahaluna na masisansang hapon. Dali. Ha? May kabog-kabog. Hay kabag-kabag. Ayaw bug. Mag. Kanang langgam na nakakoy. Asa lang gama. Kanang kakoy ba kanang lang. Nara mi guys kay Landong. Ay dar kay Landong na. Samot na ugwa pa to mga puril ring mga mangga dari. Uwa pa ni nga banggi ang mga sanga guys. Lami agad si Dani sa una magduwa-duwa dan sige ilawom sa kamanggahan. Nabanggi mas bagso na. Natumba agaban dagkang punuas mangga natumba na. Dari na nga pahak. Ana. Dari pod putol. Sayang ang mga mangga. Sige na rabas ito pamunga ang mga mangga Dani. Sige mig pamuwak. Kinumdum ka day. Sito pamunga ang mangga dari. Kanang Kim-kim yatod masig pamuwak ha. Gatang bazi. dapat. Lami dari magtambay-tambay labi naging arong urasa. Kay Landong na may mga mangga na. Sa unang anhi pa talang luha ta ka ng mangga. Sa una. Lambay-lambay ta dan Karon hita. kay wa naman mamunga ang mga mangga kay nga banggi man in taon wa na may sanga nga tarong guys. Tuwa day baka mo day nasigusig ang mairo dadto. Narwas unahan ag kabaw na magiugsok ni Kim Kim. Nice na rin magtambay guys. Mata pa man ni Selim po dan ha injaan ha injaan to dapit. Paingan sa Kim Kim guys, ug swimming pool na lang to naas kabaw. Swimming pool man as kabaw. Hey guys, magtuya-tuya Miss Kim Kim. La. Kumati dai, kumati. La. Gako guys, ako lang sanga. La. Balik gid ni sanga haron. Sige, sige. Hawid to, hawid. Sige, sige la. 1 2 3 go. Wap. Isa nakasuway na ni guys. Sakay magkurumbabit na ring sangas baza aw ko sangas mangga. Na. Kumbabit ganin sila Yeah! Yeah! Hindi naman ko kadag isang kamot ako kung ano'y lawas. Ako kadaig ko. Sige lang, ikaw lang. Otro, sige, sige. 1, 2, 3! Yay! Yay! Ano lingaw, Kim Kim? Rumbabit. Tata na. Dada na yung water. Okay, muli namin guys. Bye-bye. Balik namin yun sa mga alas 5 kaya itong ipahalo na itong kabo. Dala, kinsag na ikaw na. Ay, mananap.